Nakahibaw tingali mo nga dinhi sa atong parokya, sakop sa atong parokya, sa ato pala nang nahibawan, daghang mga balay na nga anod, mga kabtangan, mga hayop, o kinabuhi nga nakalas. Hibaw mo ana wa gusto mong maapil karong kasunod na sad nga bagyo? Lingay mong tupad ina gusto kang maapil. Sa ako palang nahibawan, dili mo mino sa napo na kabuok ang nangamatay nga na-recover. Labi na diri taon sa atong side sa Kabadyangan, Mulaw. Pero kahibaw ko nga dili ra dinhi sa ato. Kay di man gan wa man kay tumulan fall dinhi sa ato dito man dapit kunos Bourbon. Og dili ra sad kitay dunay kahimtang nga naay daghang nagpuyo dapling sa sapa. Og dili ra sad ang ato dinhing sapa ang ni overflow. Gani ang atong simbahan for the first time 462 years matud pas istorya sa akong nakuanan kadto panghigayon na nga nahimong swimming pool ang tibuok nato dinhing simbahan. Pero hinoon ang tubig ibabaw rag jutay kiting. Pero dito sa kumbinto ubos na tuhod ang ground floor. Nya ang atong tibuok ground murag dagat hangtod dito dapita ngari palibot nganhi gyud murag dagat. Pagka mga alas 6 sa buntag naglingkod ko diha sa bangko kusog panghangin puno sa tubig niingon din ko sa kong kaugalingon wa na may signal nako Lord kung kami dinhing porte namong pangandam porte namong panglimpyo preparar pa namo ani mga kanal-kanal na ingon ani ang among kahimtang karon dako pa kay among lugar unsa nakaturong na nagpuyo ros dapli sapa mao dayoy naa sa kong hunahuna. Kay di man jud ko motuo nga ang ato rang simbahan mo gipanis or gilapawas tubig og taud-tauran lang kadungog din ko sa mga balita nga makapasubo unsa may unang hinungdan ay mo pag-ingong flood control. Kay maura ba ginay hinungdan tinuod ang way ayo nga flood control dinhi sa Pilipinas dili lang karon sukad pa gyud sa una ug unsa may mga flood controls nga angayng buhaton sa akong naobserbahan adto ko dito sa laing nasod ambot lang kaha og mao ba gyud kamatuoran kanang magsakay kog eroplano igdayong tugpa dito sa Japan kay usahay mo anha mas Japan usahay aris Hong Kong kana gyung Japan malingaw gyud ko kay naa man sila daghang mga rivers diha makita dari kas babaw labi nag-ari ko sa window usahay makalingkod makita gid nako nga kun mauni ang ilang sapa nga dako ang border maklaro gyud ang border nga simento kanang gitawag nitong flood control og lapad kaayo ang area mga 6 to 10 meters away from the side sa river bank wa gyoy structure sa ako lang nang naobserbahan why structure naay mga tanom ana pero why structure ang mga balay 2 aras layo kita man nimo mga atop ana hawan kaayo ang kilid ba murag flood control kanang border nga dike nya dako-dako gisad tingali to kay makita man to sa babaw nya layo pa kaayo ang mga balay wa sila gialaw limpyo kay ilang tubig inigdayo na mong tugpa dinhi sa Pilipinas kanang dias Manila kita din ko anang Pasig River nato o kanang mga rivers nato nga maagian aning bukid dahil ako ani Cebu daghan man ni mga sapa-sapa sa dinhi makita gid nako nga nagpunsisok murag yung mga kana ganing murabag ang nagborder sa sapa ang mga atop
ang mga atop sa balay nga nagkatag lang, nagkatag. Unya, sunod sa mga balay, hawan kay ngadto, way mga balay, nagpunsisok kita. Nya kanang atong kuan, kanang kilid sa dagat, naadiha na si sure nala nagpunsisok ang daghan kayo mga balay, gubot kay tan-awon, wa gid ma-arrange. Unya, sunod ana, hawan kayo. So nabalik ang ato din ang ila dito, hawan kaayo gikan sa kanaganing kilid sa sapa. Nya tuan ang mga balay sunod, may pagka-arrange linya-linya pa. Ang ato din gapunsisok sa kilid sa sapa niya, hawan kay ngadto dapit bukid. Ay ngano na. Ang sunod nga atong flood control or tsunami control, whatever, storm surge control, kining atong batasan. Mamugos gid tag buhat kung asa tag gusto. Naaman tay balaod, wa lang ko kasuhito ana, pero naagit tay balaod na di gyud pwedeng puy-an ang kilid sa sapa. Unsay gibuhat, gipuy-an pa, gibuhian pag mga baboy, ang hugaw pagid nilas nagpuyo ug ang hugaw sa baboy adto pagid ihog sa kasapa. Dubling among-among ecologically and safety sa atong kuan na magbutang-butang din ta na palibot nato, safety first. Labi na sa mga construction sites, safety first. Na unsa may safety, tumana ang balaod. Ya usa man pagtuman sa balaod, kalimti ang imong kaugalingon matud pang Kristo dire, kinsay mo sunod nako, because God is the supreme law, divine law is the supreme law. Ang balaod aron makatuman kas balaod og dili ka mamiligro, kay ang balaod gi-design man gid na para sa atong public and individual safety. Tumana kalimti ang imong kaugalingon matud pang Kristo, kalimti ng imong relasyon sa imong papa, imong mama, imong igsuon, hasta sa imong kaugalingon, apil ng imong relasyon sa imong mga hayop, imong mga balay, aron makatuman ka sa akong balaod matud pang Kristo. Kag di gina nimo buhaton, di kaangay nako, di kaangay sa balaod, ngilingay mong tupad, inakusog ka mo tuman sa balaod. Kani gamay lang ni nakong sharing, dili ni pag-atake sa akong nakit-an. Karon lang, karon. Doon ako'y gisulti din kanang pultahan, kinahanglan doon na ginay magbantay diha. Kamong magsigig simba din labi na mong kofradia, kay bawo mo ana. Nganong wa man ginibantay dito. Kay nagsigi mamog-ingon, sila ana, sila ana, sila ana. Sila ana, kamo mga kofradia, kisabay kofradia din taas ang kamot. Taktakon tamugwa. Naaman day kofradia. Anong wa man mo dito nilingkod aron mo bantay, nga wa may gabantay sukad pagmisa. Na. Kaduha, napugos ning atong in charge diri sa sacristy na karon sila nilingkod. Kaya akong ingnan sakristan doon, way nagbantay. Kita kog tao gikan diri gadag cellphone ga short, nagkaw, nilakaw ngadto, ako kibaw kung sa gibuhat diha. Gasugod ng misa. Unya gibutangan na rog bomba. O diri batugikan sa altar, di arong bomba diri. Nigboto patayng pare. Way nahibaw. May nagbantay nya 30 minutes before na naman tanay magbantay diha. Ngano man, uy, pader busy kay may pader daghan pa kay may buhatonon, manglimpyo pa may pader, sos pader, uy, daghan kay buhatonon. Biyai lagi na imong kaugalingon. Sige, nanay nagbantay. Nakakita gyud ko. Dihay ni sod, pipila ka tao, ni sinyas ang sakristan didto. Mura lagwa, ngari lang agi. Ni sinyas ang sakristan padong diri siya ni agi. Mura lagwa. Nahana say lain. Sinyasa na sa ari dire, ari lang yapon dire.
Wa manumbaling, mura lagwa. Mura ba ingon, kinsa man ka? Bao mo kog simbang buotan na. Mura ginana ba ako interpretasyon. Ug daghan ninyo ingon anag batasan dinhi. Sa dinhi pa lang na, nya simba na kunuhay magsunod tas Ginoo, pero self-centered kaayo. Ako'y magbuot asa ko lingkod, ako'y magbuot unsaon ako pagsimba, ug kanus akong orasa mo simba ay kog tudloi kay tiguang nako. Kinsa man kang paria ka diha nga magsigtudlo namo sa mamidri way buot. Pero it's a sign na di gid ta kamaong mo sa likway sa atong kaugalingon. Ano yung magyuko dinhing lugara? Ako maning lugar. Nganong ilisan man kunyo dinhi. Magpili na sa siya iyang lugar. Kana lain na sa ng problema. Hiling nga imong tupad. Yung na, di dyo ka mo sopak sa balao dinhi. Yung na di ka mo sopak. Yung na no. Samot na gyud og mudaga na ta sa giingon sa unang pagbasa, kinahanglan gyud nga dili ta magpagapos anang utang gawas lang sa utang sa paghigugmaay. Kining balaura nga paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo, mao ni ang the greatest commandment of God. Ug matod pas unang pagbasa, kung ato ning sundon tanang balaod sa mga propeta, sa atong mga legislator, sa atong civil o sa atong ecclesiastical nga mga balaod, matuman ang tanan. Pag pinaagilas pagtuman aning balaora, matuman ang tanan. Pasabot mao ni ang dugukan, the backbone of all laws in the land. Og kwaon ni natong paghigugmaay samas paghigugmas Ginoo nato, resulta gitag flood control scam, PhilHealth scam, education scam, military scam, agricultural scams, and many other scams. Nga naman, kay kun way gugma, nya ipatuman natong balaod nga way gugma, mutuman sa tas balaod nga way gugma, mahugyog self-centered activities lang yun. Ako'y nagpatuman sa balaod, ako'y nagbuot, dako ang akong share, gamay ang inyo. So kung mag-budget tag 2 trillion sa flood control, 1 trillion amo, kay kami may nagpatuman, 1 trillion inyo in 5 years or 6 years. Mao ni among bahin-bahinon kanay inyong pahimuslan. Unya, kon 5 trillion ang atong budget in 5 years sa flood control, 4 trillion amo, 2 trillion inyo. Sakto ba? 1 trillion inyo. Ana. Nga naman, mas importante namo ang among kaugalingon kay kami man ro'y naglingkod kaysa inyo. Kay ang among gihigugma, dili kamo kung dili kami. Muna ingos Kristo, og tinuod yung kang musunod nako, isip leader, isip magtotoo. Kalimti imong kaugalingon, sigurua ang imong isig katao nga mao ang katilingban. O na, karon riniskiyuhay kunuhay ta. Ako moingon jud ko ani katusang paglinog sa Northern Cebu karon ni ana sa tadinhi, di ba? Dili linog pero murag ni us-us na sa near north nga igo na ta. Sunod na sad ani adto na sad ni irog ngadto Central Cebu, kana sa Cebu pa lang na. Pero daghang mga tibok Pilipinas nga igo adtong bagyo ha, ug daghan natong nangadaot sa lain-lain lang kalamidad. Bunga ni natong mga Filipinos nga wa kay tay paghigugmaay the way Christ loves us. Mga nabitay na ingon ako diri nagpa-blessing, daghan naman nagpa-blessing. Father, blessingi ko
nga naman padong may mulargas abroad di mga OFW and migrants natong Pilipinos ngadto sa lain dili ni pag-atake ninyo ha, part lang ni sa akong napamalandungan. Sorry kay nga ako ning hisgutan ato ra maning kuan sa social media, pero ako lang gining hisgutan sa pader makakuan unta mi maka larga mi nga safety kay porting dugaya na ginamong giprocess ni Father mo migrate me kaming whole family nako unsa na akong angay isulti unta, congratulations kamo kung tagaan mo ana mo migrate na Miss America na human na gid among papilis karon ng sunod semana among larga, unsa inyong isulti? Sila gyud tibok pamilya ba mo migrate na human sa mga almost 10 years or 15 years nga pag-process karon mo larga na gid sila, unsa inyong isulti? Sige, check your reaction. Moingon gyud mo congratulations. Normal na nato mga Pilipino. Hala no, asa mo may sa Amerika? Hala no. Nya kani siya father, mo exam na ni siya para sa iyang kanang US Navy akong anak. Tabangi taon father nga makapasar sa dunta para makatrabaho dayon didto. Unsa imong isulti? Sige. Congratulations. Yes. Nganong inana man ang atong panghuna-huna nga mga Filipinos? Nganong malipay man ta kung mo migrate sila Amerika, mo migrate sila UK, mo migrate sila Canada, mo migrate sila Australia, nganong mo ingon man tang congratulations? Kay wa na ta makauyon sa atong nasod. Wa na tay paghigugma sa atong nasod. Wa na tay pangandoy nga atong i-build ang atong nasod. Gusto na ta nga ato na lang yung biyaan ang atong nasod. Gusto ta nga pakauwawa na lang yun ning atong nasod. Biyaan ta ni. Kining atong gitawag og the only Christian nation in the Far East, biyaan ta ni. Kining atong yutang natawhan nga duya ng saan ang atong kanta? Duya ng mga bayani, biyaan ta ni. Di na ta magpakabayani din he. Hunongon ta na atong giingon ang mamatay nang dahil sa iyo. Di na ta, anak, kapoy na. Asa man padong ning atong Pilipinas kung mauna na'y kadaghanan natong pangandoy karon. Munang niingon ko nila pag blessing nako, yes, mo blessing ko ninyo. Pero ipahungaw lang ni nako akong gibati. Isip pari, isip Pilipino, naluoy ko sa Pilipinas. Nga ang mga Pilipinos nga dunay kapasidad to build the country, to build our nations, nagsigi nagpangandoy ngadtos gawas. Ang atong mga export quality nga mga nurses tuan nas gawas. Ang atong mga export quality nga mga engineers tuan nas gawas. Ang atong mga export quality nga mga doctors tuan nas gawas. Ang atong export quality nga mga scientists tuan nas gawas. Tuwa sila dito nagtabang, dagko kay sila nahimo dito sa gawas, denied kay sila the best nga mga service providers tuwa dito sa gawas, Filipinos. Usa sa mga best service providers ang mga Filipinos. Denied kayo, ma-OFW ka, ma-domestic helper, unsa pa diha, denied, generally speaking. Pero wa na sila diri sa ato. Ang nahibilin dire ang kusog mangawat. Sad to say, nganong moingon man ko ana, ang ato rong naglingkod nga mga politicians kasagaran mangawat gyud. Di gyud kapiyalan ug tagaan nimo budget kawatan gyud. Kanang tagaan nimo budget ba kawatan gyud. Di gyud mahitabong dili kuan.
Bisag naglisod na kay bisan gani ang budget para sa pagtubag sa mga trahedyang nahitabo, kawatan pagyod. Naagi isyong mo gawas, sumabot o pag-isyos Yolanda, pag-isyos Odette, karon ambot unsa na sa kani mga isyu ha. Kawatan yun. Sige, lingian na sa di mong tupad. Ingna tagaan kag budget pangumpra, kuhaan nimo. Ingna kanang tagaan kag budget para pangumpra ba kuhaan nimo. Kamong mga asawa, tagaan mo budget sa inyong bana, kuhaan ninyo. Why? Kami pa din, punan pa na mo, istoryahe. Mausad na, maapil pa mi usahay kami mga pari, nga kung naa gani budget para gani sa ato dining mga projects, kuhaan sa kuno namo. Tinuod na, dili. Sige, apil lami. O na, ingos Kristo, di gyud mo angay nako basta dili ninyo kalimtan inyong kaugalingon. Nindot kay paminawon ang maghigugmaay kita. Sumaagod banag asawa, naagid mo anang balaod sa gugma nga nag-ingon, sukad karong adlawa, bisan unsay mahitabo. Unsa na isumpay na? Sa kasakit ug sa kalipay, sa kahamugaway ug sa kapitos, sa sakit ug sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon, mubulag ka nato. Pagkalamiag yung paminawon, ako gud mulad ko sa kong laway, nakasus ninduta ka. Ako'y makasaad ane, ninduta ka ha. Pero sus, gapakauaw lang. Divorce dayon, separation dayon, hala, away dayon. Nga naman, wa kabiya sa kaugalingon. So kanang self-denial mga igsoon, mao ginay labing importante kung mosunod tag balaod. Nya nganong ipadinay man ni Kristo ang atong self tungod kay ang balaod nga atong gisunod maoy mo take care of ourselves. Ang balaod mismo maoy tinuod nga manalipod nato. Sunda na, panalipdan ka. Nganong unahon man nato pag-atiman ang katilingban, kay ang katilingban maoy mo atiman nato. Kung bati tag katilingban, bati sa taog, kaugmaon. Kung nindot tag katilingban, nindot sa tag kaugmaon.